si Maranghilen eh. Hi, good afternoon. Maayong udto sa tanan. Ako na pud ni sa tubangan karon. Daghang salamat Lord. Salamat sa mga gasa sa kinabuhi matag adlaw. Ako na nabilin karon dares pajag ni Upaw. Kay silas mandog si Upaw to silas munisipyo. Kasi kaso sila sa PhilHealth ni Upaw sa isang pilit sa katong gi-apply nga indigent. Kaya pa man gito maprobahe isang papel katong gilagaw lang taging si Manaw makabalik diyas. Kuan kay pato maro pa dili nahapit tong adlaw manang karon ilang gilakaw. Sa dari karon ako ini tikaw-tikaw. Sige ako dudanan. Mag-shout out lang ko sa mga marites diha bitaw. Birthday lagi rong Jijen ika 38 na dahil si Jakaron 38 na. Ika 38 birthday ni Jijen dia sa Cebu sang igsoon. Happy birthday Jen. Sa may pakals na bay maajuhon. Tama na ko dili sa ilohang mga post. Katudayang kanunay nagsilip sa hang gabay nga payag kanang kanunay kunong watching from Muntinlupa. Salamat kung taka sa pagli labi ni kanadid si Merst and family always did kanunay na siya una din niya makasilip. Salamat kaadyo Merst and family amping kanunay nila ni pili sa taghap mayong udto diha ug asa man kadapit mampili sa taghap ug ni Yuning Ayop mayong palis ma'am kamusta asa pagkaron dapit kay bawo sa ka basta salamatan ko nimong dako sa imong kaunay silip sa ang payag nila ni Bilma Makabalo. Good afternoon ma'am. Chika sa bahin sa higsoon katon ni bahin ni Rosalina. Naadi sigig. Ingon nga anus ako no kuhaan og ticket si Rosalina aron kuno mao kuno magbantay ni Lixian. Ningon ko nga kaining PM din siya nga lamay lagi kuno og si Rosalina kuno mo'y magbantay ni Lixian. Lamay lagi dud unta kay unsaan nga to apa man to amas lajo pa na pampudbis lajo. Dako ko mo balibad ni nga hanggang ko ag ticket kay ako gani mismo sa hang pagganhi sponsor pud ni hang pagganhi. Salamat gani ko dakos nag-sponsor nga nakaabot ko Anis Manila. Kay wa jud ko kay bawa na mo nga wa ko sideline kay katong sige subaybay na dito sa Bohol nga sideline nga mao raman to maghimo kog paninda maghimo na ako'y tawo kung taga Suroy na ako'y tinda kada adlaw mudawat ako gamay halin mao sa Anis Manila dagka jud kasaban wa jud ko maka kay bawa na mo agang pagpaningkamot kanirang magjujaw idawat na po'y mami sumusud ginagmay sa kay bawa naman mo sa hang bajag karon kay 22 tamanggaling ron nagtuo po kog na ako'y mami sumu kuan wa jud kaabot di jud kaya ag mamiso nga matag adlaw lajo tingad pero halay na hinay laman gyapon ampos Ginoo. Bahala na ginagmayng sa kasimra na ginagmayng piso musud sa kapiso at least na ginagmay ampos Ginoo kanunay hatagan na magbasket panglawas kay usad ka adyo dinhi payan
di ta ka kitag piso, hindi para sa dashboard bitaw kay dashboard kay namo koy maka-sideline na koy gagaw diha nga magpalaba, hindi magka-sideline ko ug alis dari nang kita ko lahi us dayo watay mga close watay ug maghimo pa sa atong negosyo wa pa mamalit kay di mailhan nila kay tungod sa mga tao dinhi nga tag Saray Bisaya. Una si tatay sige jaw-jaw sige kada tawag nga ngano kuno ako naghimo ako naghimog paninda ning kung tatay nanangin laman sila kasabot sa nga paninda niaging semana bitaw kasabot kumis ang isuon nga paninda mig balot dapat pa to na mapurbahan kay mao lagi to may kakita og kuan o may kapag og mamiso pang puhunan di wag gyapon mi kapaninda wag gyapon kasidlayan na stop ra pud tong plano nga magbalot mi mo na nga lisod gazo og ani dinhi pirmi mo na nga giwat-wat lagi nga makaraos na nas bilit makaraos na sa upaw makalingkawas na sa izahang maabot na izahang ipaabot wala pa na yung paabot nga kuan makaluwas ta siya kay saan taman nga maumanay hanggi ito sugingan nga ang ubanan mana nga agwanta ra mo ko dari isay magdudan nasay gawas mora jud dwelling lingaw maglaba gamay ra gurang kay mo lang isang bahay nga gurang kuan kibawa na masusta sa Manila manang sahay o matsato hang manghod tungtos magdaong mingon og lakaw ngari matupog ko pusunod adlaw siguro kay nalang ito hang igagaw ang igso nga nas Cavite bago pa gani po itong tawag nga padtuon na kuno ko ugma kasabot man misang igagaw katong anak ni nang Makay so nakaila ni Lisa siya man ito yung upper na edya kuno kong ihatod kaya Golden City sa una patong years 19 sa patong 19 sa patong year nakaanha ko lang sila sa Maninoy dugay na mga line of 90s pa nakaanak ko lisod na ron lahat na magudong bahiya di para sa una once is upaw mo yung bito nga lisod na kung magbiyahe hindi na pareha sa una nga dito ag mga bus muna naghuwat-huwat rin ko kuan naghuwat ko og mo kuan sa igagaw kay di op manija kadto siya kay namtos usmon nga trabaho matoy mag-uban ha ugma inan ba ko sa ang maninay bahala kuno ko sa kuno kakabuan dagto yung posibilita nga palak po na lagi kuno ko labong apay February kay mo nag-isang February nga ay paabot mutong gida kong ginanga po sa to kuno kumuan tulong apay pa kuno February mana nga naghuwat na po ko sa igaga ugma isa kong ihatod kay isa may suwito unang karon taghuwat dozan marites tao majilaing mahimo pag marites tiwasan dito na hang bahin sang igsuon bago na po sang ning message naadala kong problema sa jahang anak po na isang anak na naay sakit sa panit daga ni Jaka tingso ni Aisa isa kong sindan og picture luoy ka adyo tanawon ng isang panit isang anak kuan kanang di naman na time nga mawa ala ko lupit time nga mabalik manang nasay kung naisay magtrabaho panahon siguro pud nga moandar mutukar manang di pud moandar pud ag isang panit nagbutog-butog murag pareha po itong panit sa katong gitabangan ni Florami Buhlana nga idahang interview azo mo naman itong kampuraming gitabangan kay kuan man laki kanang isong ay sa baji na
pinagutog-butog sa panit. Mapunid ang problema karon sa diyang anak. Kung sana mo nang sigsag message na nga mo ni ingko magampo lang sa Ginoo. Ampor sa Ginoo taman makuan. Wa mang detail ang kasampitan. Wa detail ang kadaganan kana kamang sampit sa kaitasan. Manang wa tay laing mahimo. Ug katong plano ni Ja nga muuli lay kuno si Ja mo lang kung magampo ra man tas Ginoo abot ang panahon nga natay makapamasahe ta makauli tas Bohol. Total na maroy magbarko, na maroy brato nga barko. O nga huwat-huwat laman diha. Gilaadon pagka diha, pwede raman pagkagmuari ka sila sa Carmelita, pwede pagkagmuari sila Upaw. Gilaadon ka pwede pagkadari, giling ka inga man kagnakuno kay kung sa inabangan lagi kuno nga bay, bawpod nga wa pa man makaadto. Ano na mga adtoon. Sa tisin Melita sa kuno ko. Sa breko dara ko dari. Kung ko lang padungan og di ko mawa dari at manija. Kaya gato ko sa gagaw sa housing ato sila Lisa Felicio wa man to diha kay na man to Osmon. Trabaho man to. Murang dari radyo ko pirmi ato po sila man ang luni di po ko makato basta-basta kay busy po ko siya makaabala ko. Kabala ko mato ko dito kay nasa sigaret sa panglaba. Labandira mo utos man ang Lunes sa ijang mga business ijang mga apo. Walang daan na gajig ko. Utos ko lang kamarites ninyo. Marites po ko. Ninyo daw. Gimarites. Agmarites. Nagmarites ra ko bahin sa hangisuan. Katulaging to as one. Kaya buntag may nginijag manang. Ano sa kong kumuli. Basin ko nung kindak ko nung kumbijaan. Mahilag to kuno hizaw kazang bijaan. Muli na lang magwa pag niso pa makaluwas. Sige nga basin kuno muli ko, basin kuno musibat ko di kuno ko bana. Mahilig ko musibat. Puro de ko kuan. Do kabala kanina dili ko musibat. Ari ko kanunay. Azo na lang sibatan ka. Karon di ay nagana de ko nagsamin, ko hap-hap. Kaya na-disgrasya aghang sa amin na impas na intonsis pagkitaan ito nagpaagi nga balik o nag-awaz ko kung lakaw-lakaw ko makanas magkog di maungkay walagan sa amin na intonsis na ni-expire na siguro po ito pinangalagi po itong taguan check up lang kung kutot sa mata saan naman inahanghang mata alit na naman yung matas iring ay dagdag matas iring hait man tinanawan hait pag tinanawan mo nang kita man kanyang mata kay wa na ikaduha maglisod na ko uguan pijeng na pag basta maglakaw-lakaw kay mabundulan na impas na ng utang impas na ng utang og madasmagan bitaw di nakita tungod sa hap na liwat kung tatay simbako bitaw ado taon pod kabuta kay buran sa kalinan sa batas iring buta na bitaw nakuan mo sa amin na nilagpot og pikas mata nilagpot nung unang ipaado mo tong iri karon naghijeng kay wa na sa amin kapasamin po ka kung utro ug makadi pwede raman sa ko mga tong optical kuan ra repair karon di na mag hijeng insect bitaw sumpay just lakaw mataging ninyo maraming salamat sa paglili ug paglantaw sa ang payag bahala ginagmay basta kanunay kibaw ko si kada si Ma'am Terry Ulrico anay puas ug lili og si Ma'am Almalim mga taga Valencia wa po nay puas ug lili sa ahang padag labi na din kanang balik-balik na Smers and family God bless Ma'am
Salamat kanunay sa imong kanunay paglili. Itong tanan. God bless all.